Karon adlaw sa Huwebes, sa ikakaw siyam nga semana sulod sa tuig. Hasol huna-hunaon ang ebanghelyo karon. Si San Lucas mipaila kang Hesus nga mipasiugdag pagkabahin-bahin. Dili kasagaran kining paghulagway kang Hesus nga mas labawng na ila nga prinsipe sa kalinaw. Dinhi, naghisgot siya mahitungod og pagpaulan og kalayo sa kalibutan ug sa iyang dakong tinguha nga magdilaab ug nga sa katapusan mahitabo kini. Ang kalayo nga dala ni Jesus dili aron paglaglag og mga kinabuhi ni paguba og mga kabtangan. Gigamit ni Jesus ang kalayo aron paghulagway sa kabag-uhan nga iyang gitinguhang makab-ot sa kalibutan. Buhaton niya kini pinaagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa katawhan ug unya iyang pamatud-an kining maayong balita pinaagi sa pag-ula sa iyang kinabuhi didto sa krus. Ang bunyag nga gitinguha niyang dawaton mao ang iyang sakripisyo didto sa Kalbaryo ug ang iyang espiritu motisok sa ebanghelyo diha sa mga kasing-kasing sa katawhan. Nalantawan ng daan ni Jesus kung sa unsang paagi mahitabo ang pagkabahin-bahin tali sa mga sakop sa pamilya, sanglit ang matag usa mo pili man kun siya mudawat o musupak sa ebanghelyo. Dili siya mahimuot nga mamugna kanang maong pagkabahin-bahin apan mahitabo gayud kini samtang ang mga tawo mohimo sa ilang kaugalingong paghukom o pagpili. Pamalandong. Unsa man ang pagpili nga akong gihimo, sumala ba o supak sa ebanghelyo? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Tungod niini, nagampo ako sa Amahan nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa iyang kadato ug kahalangdon lig-unon niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing, pinaagi sa inyong pagtuo, aron malig-on ang inyong gugma. Ug uban sa tanang katawhan sa Dios, makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad ug kataas, sa kahabog ug kalawom sa gugma ni Kristo. Hinaot pa unta nga masayod kamo sa gugma ni Kristo bisan tuo dili gayud kini masayran sa hingpit ug sa ingon mapuno kamo sa bug-os nga kahupnganan sa Dios. Daygon ta ang Dios kansang gahom ania kanato ug arang makahatag og labaw pa kaysa atong mapangayo o mahuna-huna. Daygon ta siya diha sa simbahan ug diha kang Kristo Jesus hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Pagsadya kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdayi gikan sa matarong sibo gayod. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, sa lira nga napulog kuldas, awita ang iyang kadayganan. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Kay matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugmaon siya sa husto ug sa matarong, sa kaluoy sa Ginoo puno ang yuta. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Apan ang laraw sa Ginoo nagabarog hangtod sa kahangturan, ang tinguha sa iyang kasing-kasing latas sa tanang kaliwatan.
Bulahan ang nasod kansang Dios mao ang Ginoo, ang lungsod nga iyang gipili aron maiyang kabilin. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Apan tan-awa ang mga mata sa Ginoo, gisud-ong kanila nga mahadlokon kaniya, kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon ug pag-amping kanila bisan sa tinggutom. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kun kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kundili pagbahin-bahin. Sukad karon, ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin, 3 batok 2 ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babayi ug ang mga anak nga babayi makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babayi makigbatok sa iyang mga binalayi ug ang mga binalayi makigbatok sa ilang ugangang babayi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.